Ramil. Ramil, iho. Nahibaw ko kung saan nakapahasol mo. Kung maglisod ka man tingali o maglisod ka man sa pagpahawa niya ng kundatan mong asawa nga si Leia. Ramil, itugyan ako ang pagbuhat sa tanan. No! Ayaw ko nagbuhat na, mami. Kung dili ka gusto masuko ko nimo. Sa tingin ko, ay kinangan sulay-sulayon ang buhok. Aron mahirte ko, no? Matod pa nila. 100 times ko nung sulay-sulayon ang buhok sa usa ka adlaw. Bebe, ay ko gusto pa ka, bebe. Sa sulayon, no? Kaya na, o, ano? Sweet nila to. Bitaw loy na Chris. Sulti ninyo. Si Leia o si Cristel, manganhi sila ron. Pero, manimbaw na sila. O, di ba? Kining kita, Jo. Di ta manimba? Ako niya lang hapon ka masimba. Kinahanglan mo simba yun. Oo, lagi. Kaya ganaran ba yung adlaw ang ligahin ni Lord na atong ihinungod niya. John, amutan na rin ko, kining open ba ang inyong KTV bisag Sunday? Ulo, kada gabi man yun ang abli. Huwag pilig adlaw ng negosyo hagod. Kining John, ubay-ubay mo itong mga tao gabi, no? Daghan mo to? Ulo, dako-dako tag nasapi gabi oy. Kung iyon lang ato ang mga tao, maayo na kayo no. Di man ka mo magdugay na ng negosyo nga Judy. Ulo la, nahasupak man yun na sa kabubuton sa Dios. Ayaw kabalaka, magunahon na miglaing negosyo ni Leia. Kadiyo. Hello? Ato na nilubyo. Kung siya balita? Wait, kariyat lang. Excuse me, Ramil. Ang sa baka ni? Ang sa baka ni? No, actually! Huwag ko magkakaya rin ang balita, No, attorney. Okay. Okay. Bye. Dili mahimo makapauli din si Leo Delfino. Lihukon ko ni sa labing dali. Dili ko masugot na magkasugat ang mga Dani Ramil o ni Leo Delfino. Dili mahimo mahibaw si Ramil sa tinuod. Kasilakan ko ni Ramil. Lihukon ko dayon ni. Kano sa kamulang dato ni? Ugma dayon, mula ka? First thing in the morning, ang yung flight? Okay, attorney. Isa rin po ni Mantanan, ha? Okay, sige. Sige, bye. Di ko lang nasultihan si Joseph. Gusto ko na masurpresa siya. Lola, ganihan lagi kong nakabantay ni mo murag. Kalimak na ka nagsigbalik-balik din he. Wa pa lagi yun ang imong amiga o si Kristen. Ay Lola, di ba niingo naman ko nga manimba pa una sila mangan he. Ayaw kabalaka, ni ana lagi turon. Ay, gusto na magugong mahibaw sa nahitabo sa ila. Human masaksihin ni Carmi Mercader ang nahitabo kagabi sa KTV. Parehas gyud tag yunahon na Lola. Excited na pud kayo kung mahibaw ana. Ang ako ba, tingalig nagubot sila. Lola, ato na lang mahibawan ron. Paabuton lang gud nato sila.
Wa gani siya mananghid nga motrabaho siya pagbalik sa KTV. Gipaila siya ni Judy nga pag-ungtag iya sa KTV ni Mami. Kinsay iyang financer? Unsa iyang relasyon ni atong Mr. Bart Monteclar? Yaya, Ay, ikaw man dahil na, Dong. Hindi ko kinsa. Oh, unsa man ta, Dong? hain ang kundatan kong asawa. Kuan, Dong. Manimba man kung luto sila. Sila sa Cristel. Domingo baya ron. Nanimba o naglikay lang siya na ako nga i-confront ko siya. Maglikay? Nani maglikay man? Naghimo na sa pagpakauaw si Yaya. Naghimo na sa siya binuang. Andam na unta ko mo pasaylo niya. Ug nagtuo ko nga may ubog na siya sa lapok sa pagpakasa. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian